Yo, what's up guys? Mga ma'am ug sir, oh. Ang ato dai kuan gahapon. Ang ato mga lama gahapon atong limpyuhan guys. So man natagbulit sa mga kuan guys, kanang mga posibleng na ito. So nang sa dali silhig kay ang isagbot mangga re oh. Atop. Kani ato ang gisilhigan ron. So maing kuan din nyo, maing buntag guys, maing buntag. Adlaw ang kuan ron. Huybis. So kuan di ay. Agis the light guys, oh, are ko re. So happy birthday din sa kuang bata guys, si Vince Edward. Nagkuan na siya, 4 years old. Nasa Cebu karon siya. Nama ko sa Iligan, nanguan mo ko rin, nanginabuhi. Nya kay luoy po kaya ito sila, kaya wa sila i-contact sa kuha, kay na cellphone may battery. Nagpalit sila battery, wa sa madang cellphone. Pagka di malasag yun. So happy birthday na lang diha dong, bawi na lang ta sunod. Kuan? Natay mahimo sa tuwang natay kwarta. Kay daghan pa mo kay tag-utang ron. Kuan diha pagtarog eskwela diha. Sige kag kuan diha di ka magsuwat ha. Suwat di magsige kuan. Sige dua diha basta nasa school. So muna guys no. Dirita mo tirada sa tuang kuan. Aginod ta diri, aginod ta gamay. Kay daghang isagbot. So kanira sagbota guys. Natsunahan. Kauman wa na. Naog ta kay ngita sa taglaing trabahon re. So mo ni ato ang kuan ron. Mission diri sa Iligan. Iligan City. Kuan day nang kuan diri ko diri. It this ra ko diri sa Iligan. So kuan na lang. Ikatulong adlaw na ko ron dire. So napay 5 ka adlaw. 5 ka adlaw. So ilabot Domingo karon. 5 ka adlaw. Biyernes, Sabado, Lunes, Martes, Miyerkules. So mga Miyerkules ko taman dire guys. So makaulit na tanig Cebu. May lagi kuan. Ulit tanig di pa ta extend ani. Yang ato ang allowance diri 8 ra makadlaw. Di ato pa mag 8 ka adlaw uli gyud. Yawa wa na matay allowance diba. Gawas kung mo kuan sila. Madugang sila allowance. Okay ra. Gambay. Akong alawas diri kay luoy kayo kay ako nagitipakan daan dito, ako gibinlan ako mong asawa dito kay wa sila kwarta pod. Hindi na ako sila binlan. So mao na guys no, kay daghan na kay tagkuan. Kraw diri. Mao na nato ang kuan ron. Shout out yung tanan diha mga higala, mga parinti diha nga wa mo support ug sa ni support. So taas na 4 minutes now. Salamat guys.